siya. Gituman mo ba ang mga sugo niya? Alam ka ba sa pagbalik niya? Musunod ka ba kang Kristo? Pagpasan sa iyang krus, ikaluyan mo bang mga kabus? Andam ka ba sa pagsudong sa kang Jesus nga nawu? Dito makita mo hulong-hulong. Buot mo ba nga si Jesus mo balik na? Gihando mo ba karon siya? Ituman mo ba ang mga sugo niya? Andam ka ba sa pagbalik niya? Mo ba nga si Jesus mo balik na? Gihando mo ba karon siya? Gituman mo ba ang mga sugo niya? Andam ka ba sa pagbalik niya? Andam ka ba sa pagbalik niya?